guys, good afternoon. Enero 19 karon guys. Dami bisita di sa Reverse. Merinda guys. Niwang man, magibitep. Wow, senso. Patanaw na ning kanter kana. Kani man isod. Guys, ang pinamalit gihapon, pinamalit. Maligo ko sa dagat undang hapon guys. Ang magdabuntas. Apa tak ada butin? Hi guys, good morning. Alas gastiri guys ya. Layas ko na mirong adlaw guys. At tumis kuan. Asta. Asarata. Valencia. Yeah. May balon siya. O say, kuhan dito eh. Balon siya yun. Balon siya yun. Ang mga kata. Hindi na kumakong. Balon siya yun. Musula. Tapos, Alicia. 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 Again do. Valencia. Valencia. Ang Guadalupe, pinapad. Sa mas Guadalupe. Guadalupe, Guadalupe. Dari mi guys sa Suba, barangay Suba, anda naglakaw pagawas na mi guys padung mi og Valencia, Bohol. Ang inita guys. Patong rin telo, mo ko na nagligrek. Nigra. Mo ko na nigra dito. Ha? Biyahe na, teka. Biyahe kaya? Oh, biyahe ka. Hala ka? Sakay ba? Toho. Yung angin mo. Yes, anda guys. So guys, pero may oras nakasakay namin van. Stiri dia. Kasi may padong na meron nga to guys, magbayad may buwis. Ato. May sa Valencia. Ciao guys, may namatay din sa Valencia. Kuya o, na namatay nga to ang kuan. Sunod si Jao mag sa bana. Sa to patay. Ciao guys, ang anak tanawa nang bayad dari silang buhis ganina pa ni. Halos na naka-oras na kapila pa din sa 13. Sa day mo na sa day mo ba na buta ya po na mo ka ni priority nga tiguang man Hindi ka kailangan na mag-declaration din i-update mo. Ikaw kailangan na para sa samantalang pagkakupan, kanila. Kada tagaan mo. ano yung mga tag-declaration ka ba po eh? Ano naman naman? 17. Guys, so sila 16 kanina guys.
Ina po na gawin sa gulat. Ito na ganina po din. Orasan niya pa din nila. Ganyan na po, luntag muli na ako kaya Luntag pa ka. Tiguang guys ba? Doy po, dua sila i-priority ang tiguang sa Goldeneye number. Dapat ang tiguang guys sa ubang lungsod priority sila ang magbayad og buwis dari na ag tiguang. Diya guys, yan jud mi series na humana mig bayad, pauli na mi guys. Magi meron og indol naman. Guys, yan mi series. Tama na kanta. Ang kanta te? Kanta ra pagkanta gamay. Ha? Uli na jud mi guys. Kanta pa. Marami sa tumis ubay. Hindi na ka sa ha? Patay ko na. Ako din man sintro no? Libre ka na. Libre ko na sa kay daga. Da siri reverse. A few moments later. So guys, dahil si Miss Kindo naman. Okay, bitch. Kindo naman na. Mani guys, so kadoy damage sa ilang merkado. Mga gihapon, wala sila damage kaso sa bagsong audit. Yeah guys, samalit pag quick kay gipangkatasan ko no. May nagkuan kay alas 3 naman. Alas 3 ba? Migo na kay Timpura, migo. Haman. Andun doon ah. Haman. Ha? Sagot. Dali na yun doon. Tara ter, wala dun ter. Tara to ah. Nawa. Uy. Mana? Karitam is that? Bejo be, pa bejo. Tara guys, dun guys. Uy, pangagda. Kanta. Sige na mo. Ito guys. Dami ba siya? Hi guys, danced me madong gabi. Karon guys, nada dari si Sir Christopher kadtong kuan. Masahista dari sa Tagida sa amang gi abangan dari sa anda guys ngain. Pabinto sa sitiri guys, daan sa pod ako pod guys. Pamasahe mi, nagmagmasahe binto sa pod. Kay grabe jud kuno mga panuhot. Sige bati di mo ter. Nak di ka magpaingari nak kay nakanawa nak dali. Dali pa tanawa bintusa. Dali ba tanawa ba? Hala guys, agkunot gisindihan. Kanan akong upaw na natir. Kainom dong kater. Ibintusan sa dito lang inasod ng arang nga paso. Pati ko to na mauno. Ang binto sa kinolong Ha? ang binto sa kinolong lagom. Walay lagom. Iya lagi ng lagom lagi.
Kanuhot. Kasi nga niyo, kuya? Physical. Christopher? Christopher ko, no? Handayan. Handayan. Ay, kalaw niyo po. Wala. Makadag tanaw, no? Pero, ikaw, ano ka, ilangian ka. Nariter, no? Suyot ko ng kuwan din, ha? Tanaw mo. Kaya nga wala yung lagoon. Wala dito. Kaya nga, kinagawa siya lagoon. Handay,